Maayong hapon kaninyo, mga higala maigsoon. Analang mi ipaambit kaninyo ang pulong sa Ginoo nga atong gikinahanglan labaw sa tanan. Kaya ang tao dili mabuhi sa pamahaw paniudto pa ni hapon, kundi sa pulong, sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios mo atong gikinahanglan aron mabuhi ang atong mga kalag, mga higala maigsoon. So niya kami karon dili aron na mangwarta kaninyo. Wala mi nagkinahanglan sa inyong kwarta, labaw sa tanan ang Ginoo, wala magkinahanglan sa inyong mga kwarta. O wala po mi ani aron na ipataas ta mo among mga kaugalingon. O wala po mi magpakalimpyo kaninyo mga higala maigsoon. Kay nasayod mi. O siguro nasayod po mo nga kitang tanan nakasala gayud sa Dios. Walay matarong kanato, wala bisan usa. Kaya nga makonsensya, nagasulti mga higala maigsoon, unsay mali, unsay dili mali. Sa mga higala maigsoon, nagingon ang pulong sa Ginoo ang bayad sa sala, kamatayon sa impyerno. Kung nagikinahanglan nato kaluwasan, aron di kita maadto sa impyerno, mga ikaduhang kamatayon. So gikinahanglan nato nga malimpyuhan sa dugo ni Jesucristo. Ang dugo ni Jesucristo may makawagtang sa ato mga kasalaanan, ug gayang pulong may makalimpyo sa ato mga sala. Sa mga higala maigsoon, siguro halos na nasayod nga ang Dios may gugmaon. John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish but have everlasting life. So katulang nag-believe, nagtuo kay Jesucristo, dili na hukman, kundi makabaton og kinabuhing walay katapusan. So nagatuo ba kita kay Jesus Christ o kutob lang sa atong mga baba? Kay daghan maingon nga sila naay pagtuo sa Ginoo, apan dili mutuman sa iyang mga sugo. Apan nabaliwala lang ang mga sugo ni Jesus Christ. Kaningon ang pulong sa Ginoo nga dili tanan motawag Ginoo, Ginoo, makapanunod sa gingharian sa langit kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit. Unsa man ang pagtuman sa kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit kundi atong tumanon yang bugtong anak nga si Jesucristo. Buka na ang kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit. Mga higala maigsoon. E kung mingon tang anatay pagtuo, mga higala maigsoon, ang mga demonyo nagatuupot sila sa Dios apan wala sila mutuman. Nagtrimble po ang mga demonyo, nangurog sila at tubangan sa Diyos. Pero wala sila mutuman. So sama ba? Sama ba sa demonyo ang atong pagtuo? Dili man gani ita mangurog, mga higala maigsoon. So ninaot nga ato nga dawaton ang pulong sa Ginoo. Pinaagi sa paghinulsol, pagtuman kay Jesus Christ. Mga higala, hapit na gid mo balik ang Ginoo nanata sa ulahi mga adlaw. Munang daghan mga timailan nga nang gawas. Mga higala, ang gera sa iba't ibang lugar, mga sakit-sakit, paggawasan ng coronavirus, nanapoy another nga flu kuno nga unsa pa ng mga virus nga muabot. Mga higala maigsoon. Mukha niya mga signs nga hapit na gid mo balik ang Ginoo. Paggawas sa mga mining nga propeta, usa na nga timailan nga giingon ni Jesus Christ. Unang daghan kayo mga religion karon, daghan kayo gagamit sa pulong sa Dios. Igamit nila para ipataas ilang kaugalingon para pagpangwarta ni ini. Apan ang ilang makatapusan, kalaglagan gayud sa linaw nga kalayo nga ikaduhang kamatayon nga nay asopre. Nga grabe gyud nga nadi na ang pagkangagot o paghilak adlaw o gabi. Mga higala maigsoon. Dili buot sa Dios ka kita maadto niya ng dapitang nga lugar sa kasakit nga walay kagawasan wala na kapasayloan ang linaw nga kalayo. Moy kaduhang kamatayon. Moy silot sa Dios sa mga taong di maghinulsol, sa mga taong magrebelde sa Dios, sa mga taong nagpadayon sa pagpakasala. Nagingon ang pulong sa Dios, ayaw ka mapalimbong ang dili matarong dili kayud makasulod sa gingharian sa Dios. Bisan pa ang mga kawatan, bisan pa ang mga bisyoso, bisan pa ang mga palahubog, bisan pa ang mga mamatay tao, bisan pa ang mga lalaki nakikilawa sa ilang isig ka lalaki, mga babae nakikrelasyon sa ilang isig ka babae, bisan pa ang mga nagapagpanapaw,
nga ay silot kung dili hinulsulan kini mga higala maigsoon. So tanang sala gamay man o dako kinahanglan natong hinulsulan aron mapapas kini atong i-surrender, i-give up na to atong sala sa Ginoo, atong i-confess sa Ginoo kay siya andam ug matarong nga pasayloon kita og limpyuhan kita sa tanan natong pagkadautan. Muka na isa sa Ginoo. Kung ato lang i-surrender ang atong kinabuhi kaniya, di na kita magkinabuhi sa atong mga gusto. Muka na ang kamatayon ni Jesucristo, wala ka na maghatag og lisensya para magpadayon kita sa pagpakasala, sa pagtuman sa atong mga gusto. Kundi ang kamatayon ni Jesucristo sa krus sa Kalbaryo, muka na'y naghatag ka na og kagawasan. Panglipyo sa atong mga sala ay ang dugo nga naula. Aron dili na kita magkinabuhi sa atong mga kaugalingon, kundi magkinabuhi kita alang kay Jesucristo, kay siya man namatay tungod sa atong mga sala, mga higala maigsoon. So mahimo kitang matarong pinaagi sa pag-inulsol o pagtuo kay Jesus Christ. Maging matarong kita, ibutang sa Dios iyang pagkamatarong kanato kung atong tuuhan ay ang bugtong nga anak nga si Jesucristo. Kinahanglan natong pangitaon ang kamatuoran kay daghan kayo Jesus nga nanggawas karon sa mga klase-klaseng mga religion niining kalibutan. Kita mismo muduol sa Ginoo. Kay ang Ginoo dili siya bungol. Ang Ginoo nasayod siya sa atong kasing-kasing. Kung nakita niyang tao nga nadugmok ang kasing-kasing, nga gikapuyan na sa iyang sala, gusto na mabago, muna mga higala maigsoon, andam gayud siya nga mudungog sa atong pagtawag kaniya. Kung kita nagtawag sa kamatuoran, inana kamaayo ang Ginoo. Apan kung padayon kita sa pagpataas sa atong kaugalingon, paghigugma sa sala, di na to ang kuno na itong sala sa Ginoo. Kung padayon kita ni ana mga higala maigsoon, kalaglagan gayud ang atong kapadulngan. Naisilot muna hinaot nga atong dawaton ang grasya nga libre. Ipadala sa Dios Amahan yang bugtong anak nga si Jesucristo aron kita panalanginan nga makabiya sa tagsa-tagsa natong mga kasalanan. Mo kana tinuod nga blessing, grasya, dili ang kabtangan, kwarta. Kay mo kana ginauna-una sa tao nga siya gi-bless nga tungod kay dako siya negosyo, nindot ang iyang balay, nindot siya sakyanan, nindot siya kinabuhi dahil sa kalibutan. Una mingon siya nga gi-bless siya sa Ginoo. Mga higala maigsoon, si Jesucristo sa dihang gitem siya ni Satanas. Ingon siya nga ihatag ko kanimo ang tanan nga mga diri sa kalibutan nga imo nakita nga magkaanyag. Ako ihatag kung muluhod ka kanako, kung mudapa kanako musamba. Mukha na ang temptation ni Satanas kay Jesus. Pero ningon si Jesus Christ, ayaw. Nangingon nga it is written nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Ingon siya, ayaw tintala ang imong Ginoo. Ang Dios, ayaw tintala ang imong Ginoo. Mukha na ya isulti ni Jesus Christ. Sa mga higala maigsoon, nag-adto si Jesus Christ diri para ipakita niya mga higala maigsoon nga para mabuntog niya ang buhat sa yawa sa atong mga kinabuhi o gibuntog na niya kini sa diyang siya namatay sa cross o gilubong siya sa ikatulo ka adlaw siya nabanhaw, misaka siya sa tuo samahan, naglingkod siya sa tuo samahan. So nabuntog man niya, dugay na nabuntog ni Jesus Christ ang kamatayon. Muna nga kung kita musalig kaniya atong ma-overcome ang kalibutan, nagaanda niya kusog ang kita ma-overcome na to ang mga temptation. Inana kagamhanan ang Diyos kung ato siyang saligan, ato siyang tuuhan mga higala mga igsoon. So hinaot samtang naapatay gininhawa nga gihatag gipahiram sa Ginoo kanato. Maayo kayo ang Ginoo kay kitagahan ta niya libre nga hangin natay gininhawa gikan sa iyang tanan. Hinaot nga unta atong Una-unaan sa kamaayo ang Diyos sa atong kinabuhi nga bisan at kapila na takatuig nagpakasala
Pero kitagaan gyapon tag paglaom sa Ginoo. Kitagaan tag higayon nga makahinulsol. Kay dili buot sa Dios nga ang tao malaglag sa impierno. Buot niya nga maluwas kita. Apan kay dili man kita robot. Kitagaan man kita katungod nga mamili. Mga higala nagsunara sa tuwa kung dawaton nato ang grasya sa Dios o dili. So inaot kani mensahe karon. Ang pulong sa Ginoo makalamdag sa inyo ang kasing-kasing ug gunahuna. Nga unta karon kamo maluwas, magpaubos kamo sa Ginoo. Samtang napatay gininhawa kinabuhi kay alawt ang tao nga mamatay sa iyang sala. Alawt ang tao nga maadto sa impierno dito malaglag. Nagingon ang pulong sa Ginoo nga lapad ang dalan paadto sa impierno, apan sigpit ang dalan paadto sa gingharian sa langit. Ug daghan mosulod sa lapad nga dalan. Daghan moagi dito. Kay tungod gusto nilang buhaton ang ilang gusto, dili nila tumanon si Jesus Christ, dili nila dunggon ang mga gitudlo sa Ginoo. Hinaot mga higala maigsoon nga dili na to baliwalaon ang gugma sa Dios, ang kamaayo sa Dios nga nagtudlo kanato para kita maginulsol sa atong mga kasalanan. Kuanta? Mensahe?